Yo ha, aron makuan na sa atong kuan YouTube channel Wing Wafa. Oh. Wing Wafa. Ito mo. Pagpundok mo. Nade tagsista di ay. Ani akan Kana yun. di sa among pagbaylo. Hinaupan sa kaninyo dili makatugaw. Panahon sa kalipay, kay nataon na ang manunog sa kalibutan. Sa alas lusiyang takna, may nataon sa basuhan. Kitang taong ginaluhan, ang manunog sa kalibutan. Ani kami patay ka. Yo sa among pagdaygo. Yo sa kaninyo dili makatugaw. Panahon sa kalipay, kay nataon na ang manunog sa kalibutan. Kay nataon na ang manunog sa kalibutan. We wish you a Merry Christmas. Char. Wish you a Merry Ha? Christmas. Wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Ay, salamat. Anak ko dong. Dong, anak ko dong. Pagkapin ka na, pagkapin. Pagapin, pagapin. Kaya tro, pagkapin, pagkapin. Sila na kayo lang sahi. Saya pa yun. Sila, sila. Pasayuan. Hoy, dala, oh. Ay kawala. Tayo naman ko. Tayo mo rin. Wait, pas. Alanganin ng 500. Alanganin ko. Kena aligre daw, aligre.
Sadya ba? O, sadya, sadya. Nakabay kayo niyo, namurag laay ra kayo niyo. Murag bala. 1, 2, 3, go. Okay, klaro kayo ba? 5-0. Silaw kayo dong. Silaw kayo. Silaw. Okay, bala. Kana murag man niyo sa tagyan. Bala, murag man niyo. Pasko na naman, bukay tuwing ang araw. Pasko na daan, di na bago kailanman. Ay Pasko dapat na. Ay Pasko, tayo ay magkabitan. Pasko, Pasko, Pasko na mabuti. Pasko, Pasko, Pasko na mabuti. Ang pag-ibig nagahari. Alang. Alangan kayo, murag kuwanan pa yun. Kuwanan pa, kuwanan. Murag. Oh. Ibalik na Wow, kuwanan pa gusa. Masa rin ang pangkang ka? Oh, pangkang. 5-0 ba? 5-0. Oh. Kaya murag malipay sa taginagbay ba? Dinagkuhan ang good. Tayo, try daw tayo. Ang atong Love song, love song. Atong mga murag ganahan sa taba. Birthday. Oh, ayo, anak. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday tayo. Happy birthday. Sige, kaya happy birthday. Kana, murag happy birthday. Ano mo ganahan? Kay nag-birthday man tang karon. Gata ka na yan. Kalipay ta. Oh, dire. Oh. Ako ay bahala ani. Ay napiling ba yan ay? Ngari. Ano tayo? Happy birthday. Oh, happy birthday ba? Kay tama tayo birthday boy, taray. Happy birthday, Ace. Sama all. Isminil. Ayaw kaya ang kanila birthday one is problema sa one. Para inyo ha, malilito mo kanta. Oh. Are. Are na yun. Kanta kami rin, taganik may kanta. Wa, ang aking kanta ninyo si Raf. Kanta rin. Ayaw nga rin, tas ang nagkuhan, narigon. Bato na kanta na diya. Para inom ang kari, magkamanay gunay. Tanan. Oh, sige, pagbubutan sige para. Klaro. Sa kalibo ha. Pagbubutan. Oh, sige, dali. Sige na, atas ugdan kay birthday man karon sa amo pagmangkon nga. Yay, tara. Dire. Dali. Murag madawat na nila karon kan. Bye po. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Paspas. Napay may paspas ana. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat sa 150. Ako na bahala na. Salamat. Tamang pinagsasabi.
Salamat sa manay-gunay. Si Mother.